Majumbong kag Pilipinas ug welcome back sa kinabuhing Bukidnon. So for today's video atong nakita ang palm oil. So mano ang tawag nila guys is palm oil. So mao ni ang ato ang source sa ato ang mantika. And then pagkahuma nagvideo-video pod ko of course para inunta og fresh sa kamera. Iring! Bitaw guys oy nagvideo-video ko para ipakita ninyo kung unsay porma sa palm oil. So mao na ni guys nangita mi sa isa ka first step palaman. Of course daghan na nako nato kanong adlaw. Dili pud lalim guys umanguha tag palm oil because it's labong there. Kay kung magkumpiyansa kay nagtunob ni mo kas ang jag has banakon naman di ay of course there. Patay ka ditso there. Ereng oya kauban ako ang pag-umankon nga kugihan kaayo o ang artiha pod kaayo mara pod gwapa. Ereng unja dear pagkataod-taod of course akong gibidyohan dear ka of course labong-labong siya sa mo aga nang murag nakita na to dear kanang murag na ay dahon-dahon mapunay gamiton sa ato ang mga graduation magamit pud na siya murag nakabantay pug ana pa dear katong pag closing namo ipadala mi ingana dear baw ko dear nga wa kakagabaw nga na unsa nay porma unya dear akong gibidyohan pud and dapita kay murag bongga pud kaayo ag view pud di pareha ni ja banga kibiview-viewhan na taon nya in the end of that time kita lagi pasakitan unja kay pa second step nato ay of course daghana sad so bahalag labong basta makita ta og palm oil kay ngunong isud na kayo dear nga mangwita na karong panahon na og mga kay ting uwa na sa dear kabaw kas akong naong ani dear kipaningot tud kaayo din dapita pero laban ra gihapon ta aning dapita kay of course maning kamot ta kay nakipuyo rata iring aning dapita dear sige kog bagot-bot og yaw kang ano alimungot kaadto udahan pog sagbot of course madawat ang ato ang glutatayon iring char good pod para ingnon pod ba hoy unja guys nalipay pod ko ay of course kinakuha tag isa ka eco bag sa isa na nakapunuan guys ha nakakuha tag isa ka eco bag aban ra abot ni sa isa ka semana nga pangsugdod nato og panghalingay palo ko guys nga dili pug ako ang mogamit og palm oil nga ihaling kay ngano daghan pod ang mogamit danin dapita sa tinuod lang guys mao ni gamiton og panghalingay kung maghaling mo dapat isa ra kay ngano makadawat pod ni siya sa kaldero so aning dapita naning kakay na pod kung jaw ka ba nga naday buntod so sikog yaw-yaw basi mapiktan tanong simod ba gara-gara jud hagpagot-bot diha kay piktan jud si mong na tanjud na dingo nato hoy ire kabalo mo dear kaning among gikuwaan karon ikatulo na nimong balin-balin in taon pod kaloy as Ginoo kay nga no sa first namo nga destination huy Ginoo ko perting labo nga musakan jud ang labong nito sa babaw unja sa pagkatulo tong destination gitagaan mi sa Ginoo grasya so daghan kaazo bisin narasdan guys pero daghan kaazo nakuha namo so karon manguli na mi kinakuha na mi isa ka sako iring bitaw guys nagbiyahe na mi diri dapita sa San Francisco maonig lugar sa San Francisco guys boundary sa Los Ong og Bulilis murag ingana jud sakto baka ako pod og maora to guys salamat amping ta kanunay unja guys ampo ta kanunay sa ato ang mga lakaw